Hello everyone, I'm back. And this time, let's have topic for quarter one, which will be about the operations on rational numbers. So this module is divided into three lessons, namely addition and subtraction of fractions, addition and subtraction of decimals, multiplication and division of fractions, and last lesson, multiplication and division of decimals. So, isa-isahan na ito sa discuss sa para masabtan ninyo. So, our objectives for this lesson, first, add and subtract fractions, add and subtract decimals, multiply and divide fractions, multiply and divide decimals, and solve real-life problems involving rational numbers. Importante kanino kanang para masabtan ninyong lesson na to karon dapat naamoy prerequisite na knowledge. Unsa man tong mga kailangan ninyo? First is basic operations of whole numbers. Kabalo naman siguro mo mag-add, multiply, subtract o divide og mga whole numbers no. So kailangan na ninyo nga knowledge. Also operation on integers. So naakoy kuanan ni kanang video lesson pud ani so pwede nito gamiton para maka-review mo ato. Kailangan po ninyo ang addition, subtraction, multiplication, and division of integers. Ito mga negative, positive, dapat makindum bagapon mo ato ha. Then, the properties of operations on the set of integers. Na-discuss na ko na diri na apod tay unom ka properties of operations no on the set of integers. Kailangan po nato to siya katugong mga commutative property, associative property, itong inverse property na po tayo kuan dito identity o katong uban pa. Kailangan po to siya. So, dili na to sa lesson 1. Ako ning dalian ha, kay para dali na mahuman. Lesson 1, addition and subtraction of fractions. In adding and subtracting fractions, we have to consider if they are similar fractions, dissimilar fractions, or mixed fractions. Sig nakalimot na mo unsa ng fraction. May mga tag fraction, mao to siyang katong naay numerator o denominator. O, tulo ni siya kaklase diri, similar fractions, dissimilar fractions, and mixed fractions. So kada klase nga fractions, lahi-lahi po ang paagi sa pag-add and subtract. So let's start with similar fractions. Similar fractions, they have the same denominator. Ato sa ila-ilahon ha, si similar fraction, the same denominator. Katong denominator, mao to siyang nasa ubos, tapos ang naa sa taas is numerator. So pag mayroon tag similar fractions, ang iyang denominator pareho tanan. 6 tapos kanipod. Same sila tanan. Mao na gitawag nga similar fractions. Pares pa rin diri sa ikaduha nga example. Same sila 12. Kung makita kag inaana, same sila denominator, ang tawag is similar fraction. Let's proceed to dissimilar fractions. Kung ang similar fractions same ang denominator, ang dissimilar fractions pod different ang denominators. So example, lahi-lahi sila na ay 2, 3, and 6. So different ang iyang mga denominators no. Same with next example 12, 7, and 22. So these are called dissimilar fractions. Ang mixed fraction pod is having a whole number part and a fraction part. So gitawag siya nga mix kay combination man pod siya of whole number and fraction nga part pod. Example, 3 and 1/4. So si 3 and 1/4 na siya 3 nga whole number. Tapos napod siya 1/4 or 1/4 na fraction. Makita mo ginana ang tawag na mixed fraction. So, next example, 7 and 2/3 or 7 2/3 or 7 and 2/3. So, si 7 is whole number, si 2/3 is fraction. So, ang tawag na mixed fractions. Nakasabot?
Okay, dili na ta sa usaon pag-add ug subtract sa fractions. So start ta sa similar fractions. So gitong similar fractions katong same og denominator. So unsaon man ni pag-add or subtract. Okay, take note that fractions can be added and subtracted directly. Take note ha ang word nga directly. Pwede na siya ma-direct og add ang fractions kung the same ang ilahang denominators. Okay? Kay similar fractions man. Okay? Diretso ra na ha. Okay, if A and B and C denote integers and B is not equal to 0, then A over B plus C over B equals A plus C over B. So, sinay tabo? Si A o si C, mao lang imong i-add. Tapos si B, ang duha parehas man siya nga denominator nga B, i-copy nimo si B. So, in short, ang imong buhaton, ang duha lang jud ka numerators ang imong i-add. Tapos, ang denominator nga pareho, imo lang kopyahon. Nakuha. Okay. Same po na siya sa subtraction. Tanawa ang example. A over B minus C over B equals A minus C. Gi-minus nimo si A ug si C. Tapos, gikopya si B. Okay? Copy lang nimo si denominator kay similar fractions man. Kay example ta para makasabot. 1 over 5 plus 2 over 5. So, similar fractions. Copy nimo si 5. Tapos, i-add nimo ang duha ka numerator. So, muna nitabo 1 plus 2. 1 plus 2, pira man. That is 3. Then, copy si 5. So, ang answer na to is 3 over 5. Diba? Sa yun na rin, no? Okay, din na punta sa subtraction. 6 over 7 minus 2 over 7. O, similar fractions gyapon sila. Kaya parehas sa denominator. So, kopyahon nimo si 7. Kinadari sa ubos. Then, minus nimo si 6 ug si 2. Kay mauman ni ang ilahang mga numerators, no? So, subtract. 6 minus 2. Okay, 6 minus 2 pila? 4. Then, copy 7. So, ang answer na to is 4 over 7. Nakuha? Okay, dali na dyan na ang similar fractions. Dali na dyan siya kadali. Kopyahon lang dyan ninyo ang denominator. Tapos, mag-add na mo or mag-subtract na mo sa numerators. Okay, manata sa similar fractions, dili na punta sa dissimilar fractions. Dissimilar fractions cannot be added or subtracted directly. Kung sa similar fractions, pwede siya ma-direct o subtract or ma-add. Pero dili sa dissimilar fraction, dili. So, all you need to do is first, you need to convert dissimilar fractions to similar fractions. So, ang dissimilar fraction, himuon mo siya similar fraction. Para mubalik na ka sa katong rule sa similar fraction nga diretsoon na lang nimo copy ang denominator tapos mag-add or subtract na lang ka sa numerators. So sa may paagi ani para mahimo siyang similar fraction ang dissimilar fraction. Okay, first, list down LCM. Familiar man ni LCM? Okay, ang meaning ani is least common multiple. So, i-list down nimo tanang least common multiples for both denominators. Kaya ito mga ubos sa fraction, ilista nimo tanan mga least common multiples nila. After you list down all those LCMs, identify the LCD. Familiar sa LCD? Sa elementary ni. Less common denominator. Okay, makuha na nimo si LCD kung kabalo ka sa mga LCMs. Kay kuhaon nimo iyang list dito. What do you mean by list? Kay list ha, ang spelling ani. List. Kasi pasabotan ng list. Kaya ang pasabot sa list is pinakagamay. So kung maglista ka sa LCMs, i-identify nimo pinakagamay ato mao to siya imong LCD. Para mahimong similar ang fractions. Okay, para masabtan, example ta. Okay, first example. 2 over 5 plus 1 over 4 equals blank. So, makita ninyo, dili parehas, no, si 5 ug si 4. Different sila. So, dili siya similar fraction. Dissimilar fraction siya. So, ang buhaton na to, di man ta mag-direct, no, buhaton sa nato siya nga, similar siya. So, first step,
LCM of 5 and 4 is 20. The LCD is 20. So, how did we get 20? So, naglista ko diri. Kay 5. Unsa man ang mga multiples ni 5? Diri ta sa LCM ha. LCM sa natong gipangita. Unsay mga multiples ni 5? So, magsugod ka kay 5. Next na is, di ba ang 5 kay 5 times 1 man na siya. So, ang next is 5 times 2, 5 times 3, 5 times 4. So, kung kumpletuhon na mo siya, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, and so on. So, mao na siya ang mga multiples. Same process for 4. So, 4 times 1, 4. 4 times 2, 8. So, paano mo yung mga multiples niya? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 42, and so on. Pwede na mo siya ipadayon kung asa ko gusto nimo. So, ang buhaton nimo linginan ang mga pareho. So, nabay 5 sa kanang multiple man si 5 diri kay 5, naba siya kay 4. Kaya di ba wala? So, maglingin ka kung unsa ang mga parehas nilang duha. So, una ta kay 20. Kaya diba na si 20? Na si 20 kay 5, naapod siya kay 4. Okay, follow lang ninyo akong gilinginan. Next is 40. Okay, diba na siya sa duha? Napa ba nga nakaligtaan ako? 25, 30, 35. Okay, wala na no. Okay, padayon na ni mo, daghan paghihapon na. Pero ang giingon man diri is least man. So, parehas siya na si 20 o si 40 diri sa duha. So, asa may pinakagamay nila? Okay, di ba si 20? So, si 20 na karon imuhang LCD. Okay? Nakuha. So, kaya na naman kay LCD, so gamito na mo siya diri sa operation. So, 2 over 5 plus 1 over 4 equals. Magbuhat kag duha ka 20 nga fraction kay pahimuon man mo siyang similar. So, ang gibuhat nako diri kay una gibuhat nako ani kay 20 tapos 20. Okay, para mahimo siyang similar. So, ang buhaton na to, ana, i-follow lang ko ha. 20, kani pinakauna nga 20, kani, kani. Okay, 20 divided by 5, pila? That is 4. 4 times 2, the answer is 8. Muna na yung 8 diri. Nakuha, 20, linginan ako ha, 20 divided by 5, pila? Okay, that is 4. 4 times 2. Multiply mo siya sa taas. Gitudlo naman sa inyong elementary. Ako lang mong gitabangan niya. Mainunduman ninyo ha. Okay, again, 20 divided by 5, 4. So, ang bag-o nga denominator, which is 20, i-multiply, i-divide mo siya sa daan nga denominator, which is 5. Ang answer, i-multiply mo siya sa numerator. So, 20 divided by 5, 4 times 2, the answer is 8. Kanagilinginan ako. Okay, copy ni mo si plus. Then, kanina pong 20, linginan ako ha, para makafollow mo. Okay, magamit ko yellow. 20 divided by 4. Ang answer is 5. Times 1. Okay, linginan na po na akong 1. The answer is 5. Okay, nakuha? So, di ba, parehas naman siya, no? 8 over 20 plus 5 over 20, parehas na siya denominator. So, kopyahon na pa mo si denominator nga 20. Same sa katong gi-discuss na ko. Then, i-add ni mo ang duha ka numerators. We have 8 plus 5. The answer is 13 over 20. Nasabtan ba? Okay, next example ta. 2 over 3 minus 1 over 2. Different ang iyahang denominators 3 and 2. So, dili siya similar fraction. Dissimilar siya. So, unahon na itong buhat is, pangitaon na itong LCM and LCD. Okay, LCM of 3 and 2 is 6. Therefore, LCD is 6. So, how do we get 6? Okay, list down all the multiples of 3 and 2. So, kopyahon ninyo, no, akong gibuhat dito ni Agi. Ani Agi? Akong gihimo sa kaning last nga example. So, kuan lang nimo, ilista lang nimo mga multiples. So, multiples ni 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, and so on. Kay 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, and so on. So, linginan na po nato ang mga common nila. So, sa may common ni 3 ug ni 2. So, we have 6
Ay magamit kong yellow. 6. We have 12. We have 18. And maura siguro. Pero kung imo na kumpletuhon ang mga listahan niya, daghan pa na. Pero ang requirement is least man. So, naka-identify na tag mga common 6, 12, and 18. Okay, si pinakagamay, o say least. So, the answer is 6. So, si 6 na ato ang LCD. Nakuha? Okay, so dili na ta sa final nga computation. So, we have 2 over 3 minus 1 over 2 equals 4 over 6. Ikopya ninyo si 6 diri. Kay mao man siyang LCD para maka-create kag similar fractions. So, 6 divided by 3, the answer is 2 times 2. Mao ni siyang nahimong 4 diri. Okay? Dili na po ta. 6 divided by 2, the answer is 3 times 1, 3. Okay? So, same naman siya og denominator. So, copy 6. Then, i-minus nimo ang numerators. 4 minus 3. 4 minus 3, the answer is 1. Copy the denominator, the answer is 1 over 6. Okay? So, let's have example for mixed fraction. Mamali siya ikatulong nga klase sa fraction, no? So, manata sa similar, manapot sa dissimilar, din na punta sa mixed fraction. 2 and 3 over 4 plus 1 and 2 over 3 equals blank. So, sa pinakauna nga step buhaton. O, atong ilahi si 2 ug si 1. Kay wala man na siya labot, no? Kay whole number man na siya. So, disregard din mo si 2 ug 1. Pero kabalo na kana ko, i-add mo siya 2 plus 1, the answer is 3. Mao ni siya. Tapos sa fraction, ilahi nimo si 3 over 4 o si 2 over 3. Sa makita ninyo sa iyahang fractions, dissimilar siya. So, dili ka mag-direct. Pangitaon pa nimo ang iyahang LCD. So, di na ako ipakita ang process to. Basta ang LCD niya is 12. So, giunsa man ako ni pagkuha si 9 o si 8. So, 12 divided by... linginan ako ba? 12 divided by 4, answer is 3. Then, 3 times 3, numerator niya, the answer is 9. Mo na ning 9. Then, 12 divided by 3, the answer is 4. Times the numerator 2, the answer is 8. So, naitabo, na mo siyang 9 over 12 plus 8 over 12. Same na siya og denominator. So, pwede na ka mag-direct og add. So, copy the denominator which is 12. Then, i-add mo si duha ka numerators 9 and 8. So, 9 plus 8, the answer is 17 over 12. So, ayaw man di man nimo hilabtan si 3. So, ang imong answer kay kuan gihapon siya, mixed number gihapon siya. So, the answer is 3 and 17 over 12. Ang 17 over 12 kay improper fraction man siya, no? Kay numdum atong topic na to sa types of fractions pod katong based sa iyahang kuan, numerators and denominators. Di ba kung dako ang numerator kaysa sa denominator, ang tawag niya is improper fraction. At kani pong improper fraction, imo mo siya mixed number kay kung mas dako man gud ang numerator kaysa sa denominator, ibig sabihin more than 1 siya ang value niya. So, gihimo diri is 17 over 12. The answer is 1 and 5 over 12. Nga naman, yun saan ako pagkuha si 1 and 5 over 12. I-divide lang na si 17 over 12. Makita na ninyo nga naa siya answer nga 1 and 5 over 12. So, ibig sabihin, si 17 over 12, di na to siya pwede nga ansiran na to siya nga 3 and 17 over 12. Kaya nga naman, si 17 over 12 alone can be transformed or can be converted into mixed fraction. So, kaning kuan niya, whole number niya nga 1, i-add na nimo siya dito sa 3. So, mahitabo, 3 plus 1 over 5 over 12. The answer is 3 plus 1, pila man? 4. Then, copy 5 over 12. Okay? Nasabtan ba niya akong gipasabot? Ikanay magong answer niya, 17 over 12, wala pa dira na human. Kailangan magud na nimo ibuta ay i-transform sa siya into
mixed number kay naka-mixed number magud ni naka-mixed form magud ni ang given. So yung mixed number na nimo siya si 17/12 kay improper man siya. So nakita ninyo pagka-mixed form niya naa pa siya whole number nga 1. Si whole number nga 1 i-add na nimo siya kay 3. So 3 plus 1 itabo is 4. So, halimbawa, kaning 17/12 is proper ni siya, halimbawa, 12/17, di ba? Proper siya kay mas dako si denominator kaysa kay numerator. So, walay mahitabo nga mixed form. So, kopyahon lang na nimo. Okay, let's proceed to lesson 2, addition and subtraction of decimals. So, example, focus ata sa example number 1. So, add 0.005 plus 9.684. So, kailan naman sa mag-decimal, no? As long as na ay decimal point, mauna na siya. Part of rational number, gihapon na siya. Okay. So, ang buhaton ninyo para mag-add mo decimals, i-align lang jud ninyo siya based sa kanang decimal point niya. Okay? So, ilinya lang jud ninyo. Tapos, mag-add na dayon mo. So, para sa nang gibuhat diri. 0.005 plus 9.684. So, na linya siya. Mahitabuan na, i-add ninyo siya from right to left. So, unahon mo si 5 plus 4, then 0 plus 8, plus 0 plus 6, tapos 0 plus 9. Okay, the answer is, mauna ni. Pero I doubt kung tama ba ning answer, hatanaw lang na to. Okay, example number 2, 34.095 plus 8.68. So, ilinya dyan na ninyo ha sa decimal point, dyan mo mag-una. So, bring down nimo si 5. 9 plus 8, that is 17, carry 1. Kanong duman ang carry sa una. Then, 0 plus 6, that is 6, plus 1 nga carry, that is 7. Nya copy decimal point. Then, 4 plus 8, pila man? 12, carry 1. Then, 3 plus 1, 4. The answer is 42.775. So, tanawag niyo sa number 1. Ang buhaton ako diriha, ako siyang gipadako para makita niyo. So, 0.005 plus 9.684. 5 plus 4. Okay, from right to left man ta. So, 5 plus 4, that is 9. 0 plus 8, that is 8. 0 plus 6, 6. Then 0 plus 9, 9. So, the answer is 9.689. Inana lang kadali. Okay, sa addition na siya. Dirita sa subtraction. Okay, subtraction, same lang gyapon no, pero kay nung dumaato sa una, basig maka-encounter gani mo ka ng mas dako pa ang ubos kaysa sa taas. So, ang mahitabuan na katong sa elementary kung gitudlo sa inyong teacher, kadugay mag-borrow mo. Mag-borrow mo, tapos ma-minus na to ang next nga number. So, ambot lang na kayo, pa ba mo ana no? So, tanaw na to, number 3. Subtract 37.428 minus 10.634. So, align gyapon nimo siya. So, align nimo siya from right to left gyapon ato ang subtract. So, 8 minus 4, that is 4. 2 minus 3, ngano na 9? Kay ni borrow ko kay 4, mahimo siyang 3. Nando mo ana, tapos si 2, mahimo na siyang 12. So, 12 minus 3, that is 9. Tapos, 3 naman na siya, minus 6. So, dili na po ka mo borrow kay 7. Mahimo na lang siyang 6. Tapos, mahimong 13. So, 13 minus 6, that is 7. 8 minus 0, 6 minus 0, 6. Tapos, 3 minus 1, 2. So, the answer is 26.794. Same process with example number 4. So, para mas maklaro, usabon na ako sa number 3 ha. Right to left, 8 minus 4, 4. 2 minus 3, borrow ta kay 4, mahimo siyang 3. Tapos si 2, mahimong 12. So, 12 minus 3, 9. 3 minus 6, cannot be na po no. So, mag-subtract na po ta kay 7, mahimo siyang 6. So, si 3, mahimong 13. So, 13 minus 6, that is 7. 6 minus 0, 6. Then, 3 minus 1, 2. The answer is 26.794.
Okay, proceed ta sa lesson 3. Atong paspasan, multiplication and division of fractions. Start ta sa multiplication of fraction. To find the product of fraction, we simply multiply the numerators and multiply the denominators, tapos write the answer in simplest form. Dali na kayo, i-multiply na nimo ang numerator. Tapos, multiply nimo ang denominator. Kung sa answer, mauna na siya. Tapos, kailangan na siya og simplest form gihapon. So, in figure, we have A over B times C over D. Ang nahitabo, nahimo siyang AC. Gimultiply nimo ang duha ka numerators. Nahimo pa siyang BD ang ubos, gimultiply nimo ang duha ka denominators. So, AC over BD. Example. Find the product 3 over 5 times 2 over 3. Kuana sa kanang basig maglisod pa mo ha basta mag open and close parenthesis ganita para sa anong gibuhat diri ang pasabot ana multiplication. Pag makita po ta og kanang dot, ang pasabot ana multiplication gyapon na basig na apay wala nakasabot ana ha. Kay basi matingala mo. So kanang sa example kay nakakulong man si 3 over 5 ug si 2 over 3, nya gitapad siya ang pasabot ana multiplication ang operation niya gamiton. So following the process, so we have the answer 6 over 15. How do we get 6 over 15? Okay, para makuha si 6 over 15, ang nahitabo, multiply the two numerators. 3 times 2, that is 6. Tapos ang 5 times 3, 15. So multiply the numerator by numerator and denominator by denominator. So mo na itong answer niya 6 over 15. Tapos kinumdum mo atong mangyuha og GCF. Oh, dala na mention na GCF oh. Ang GCF ani is 3. Ngano man, si 6 over 15 mago si 6 nga numerator ug si 15 nga denominator. Naa pa siya common. So naa siya greatest common factor. So pwede pa man siya ma-simplified. So by following the process of finding the GCF, we find that the GCF of 6 and 15 is 3. So mo na siya mo i-divide both sides. So 6 divided by 3, that is 2. 15 divided by 3, that is 5. So our new and final answer is 2 over 5. Thus, the product is 2 over 5. So kung mag-answer mo 6 over 15, tama gyapon siya, pero mas tama jud niya, makita ninyo ang simplest form, which is 2 over 5. To divide fractions, multiply the dividend by the multiplicative inverse or reciprocal. So si dividend no, imo daw siya i-multiply sa multiplicative inverse or reciprocal sa divisor. Di ba ang dividend is katong taas tapos ang divisor nasa ubos. So mahitabuan ng division of fraction mo balik ta sa multiplication. Pero mahitabo ang ikaduha nga given nga fraction pangitaan nimo siya multiplicative inverse. Ang lain nga term ana is reciprocal. Baliktaron lang nimo ang fraction. Okay, para masabtan nimo example ta. The given is a mixed fraction, change to improper fraction and follow the first rule. So di ba ang first rule mo balik na sa multiplication tapos buhaton nimo is ma-change na ang second fraction into its reciprocal. So kung ang given is mixed fraction, ang buhaton nimo dili ka pwede maka-follow sa rule number 1 without changing mixed fraction to improper fraction. Nimo sa nimo siya improper fraction. Para mo balik na ka atong mangitag multiplicative inverse. Okay, para masabtan example ta. Okay, mao man ni ang kuano, mao man ni siya ang figure no. So, A over B divided by C over D. Ang itabo, copy nimo ang first fraction A over B. Mubalik ka, mahimo siyang times. Tapos, ang C over D nahimo na siyang D over C, gibaliktad nimo siya. So, multiplication naman na siya, may tabo, multiply A and D, so AD. Tapos, multiply BC, this is BC. So, example ta, 5 over 12 divided by 3 over 4. So, nitabuan na ha, 5 over 12, mo man ang given no. Mo man ang given, 5 over 12 divided by 3 over 4. So, buhaton nimo, kopyahon nimo siya ang given nga fraction, 5 over 12. Ang divide, mahimo na siyang multiply or times. Tapos, ang ikaduha nga given, which is 3 over 4,
pangitaon nimo yung reciprocal. Para masabtan si reciprocal, kabaliktaran lang jud ana. So 3/4 mahimo siyang 4/3. So nabaliktad naman siya, dili na ka mag-divide, mag-times na ka. So balik ta sa first rule sa multiplication. 5 times 4, the answer is 20. Tapos ang ihanap pong denominator, 12 times 3, 36. So, obvious makayno nga ang 20 and 36 na pa siya common factor. So, pangitaan niyo GCF. So, di na sure kung magtudlo about GCF no, kaya na-discuss naman ako na dati. So, ang GCF ani niya is 4. So, i-divide mo siya both numerator and denominator. So, 20 divided by 4, the answer is 5. Nya, 36 divided by 4, the answer is 9. So, the answer is 5/9. So, kung ang answer nimo is 20/36, consider siya, pero mas maayo jud niya, ang imong answer is simplified form, which is 5/9. So, mao na, kailangan nimo makuha si 5/9 with the use of GCF. Ito sa lesson 4, last lesson na tanong, multiplication and division of decimals. So, medyo taas-taas nga process. The rules in multiplying and dividing decimals is almost the same as the rules in multiplying whole numbers, except that you have to be extra cautious of the decimal point. Mabito ni mo bantayan jud dapat ang decimal point jud kung unsaon nimo pag-identify kung asa ang decimal point pag abot na sa answer. So para makasabot mo unsa kung gipasabot, mag-example. So example ta, multiplying decimals no? Multiply 321.4 by 0.31. So, arrange the number vertically. So, kuanta no, pataas ta no. 321.4 times 0.31. So, sa addition and subtraction, dapat i-align siya. Pero diri sa multiplication, dili siya necessary nga i-align. Basta, pa-vertical lang inyong pagbutang sa duha ka decimal nga given. So, step 2. Multiply the numbers as if you are multiplying whole numbers. Di ba sa elementary ka, balo mo multiply o ka ng mga whole numbers kung pila na siya kuan ka ng places. Pwede ta mag-multiply 1,234 times 150. Di ba, inani ang paagi nyo pag-multiply? So, kato siya nga knowledge, i-apply lang ninyo. So, 321.4 times 0.31. So, di ba, ang pag-multiply, unahan na to si 4 times 1. The answer is 4. 1 times 1 na pod. The answer is 1. 2 times 1, 2. Tapos 3 times 1, 3. Diba, unahan mo siya tanan. Okay, dili na punta kanina punta nan sa numerator, ibutan na po na, i-multiply na po dato siya sa ikaduha nga decimal place sa ubos. So, 4 times 3, 12, carry 1. 1 times 3, 3 plus 1, that is 4. Tapos 2 times 3 na punta, the answer is 6. Tapos 3 times 3, 9. So, murag naglibog jud mo, no? So, ito lang padayon. So, bring down 4. Wala na ko nag-0 kay, di ba, anything i-multiply mo sa 0, the answer is 0. So, what's the use of putting 4 zeros here kung pwede naman tayo proceed, di ba? So, 4, bring down 4, kaya wala man siya ka-add, no? Add man siya paguman. So, bring down 4. 1 plus 2, 3. 2 plus 4, 6. 3 plus 6, 9. Tapos, bring down 9. So, ang answer na to is 99634. Muna siya kung giingon. Unsa na to pag-identify asa na to ibutang ang decimal. So, starting from the rightmost end of the product, move the decimal point to the left the same number of places as the sum of decimal places in the multiplicand and multiplier. So, buhaton lang ninyo, i-count ninyo ang decimal places sa mga given. So, para sa example, 321.4. Pila man siya ka-decimal places? Diba? We have 1. Kanilang 4. After sa decimal point. Dili na po sa 0.31, that is duha, 0.31. So, 1 plus 2, the answer is 3 decimal places. So, mag-count kag decimal places from the right. So, mao man din, di ba? Atong answer is 99634. So, gikan diri sa 4, dira oh, mag-move ka og 3 decimal places. So, 1, 2, 3. So, ibig sabihin, ang decimal point, dito siya ibutang after sa 99. So, makita ninyo dala.
So the answer is 99.634. Nakuha? So kung naglibog mo aning gilinginan gud ako o kani, kung naglibog mo ana, dali na kay na siya uy kanang kay numduman mo ato mag-multiply mo di ba halimbawa 125 times 53. Diba kung mag-multiply mo ana kay ang mahitabo unahon sa ninyo si 5 ug si 3. Paguman si 2 ug si 3 na pod, tapos si 1 ug si 3 na pod. Tapos paguman ana, kanina pod si 5 ug si 5. 2 ug 5 tapos 1 and 5. Ina na pag-multiply. Ang utla ko na kay numdum pa ba mo ana sa elementary ninyo? Okay? Review lang mo ato. Okay, dire na punta sa division. Divide 12.159 by 3. If the divisor is a whole number, divide the dividend by the divisor, applying the rule of whole number. The position of the decimal point is the same as that in the dividend. Kaning pag-divide pod og decimals, parehas sa gyapon sa paagi sa pag-divide ninyo og whole number. Katong napa mo sa elementary. So pagbuhat ninyo ana, i-divide jud ninyo siya. Para sa ni ako ihatag example no. Mao man ni siya ato ang dividend. Tapos atong divisor is 3. So 12.159 divided by 3. So may tabo ana, mag-una ka sa 12. I-divide nimo siya sa 3. Ang answer ibutang nimo siya sa babaw. So 12 divided by 3, the answer is 4. Mo ni. Ang 4, i-multiply na pud nimo siya diri, multiply. So 4 times 3, ibutang nimo siya sa ubos ni 12. So 12 minus 12, the answer is 0. So 0 man na siya, i-bring down nimo si 1, nahiwi ra ni siya. Bring down nimo si 1, mo ni si 1. So 1 divided by 3, dili na pud kanina pud si 1, imo na po i-divide kay 3, the answer is 0. Kinabantayan niyo ba na ako decimal point? Kay kani mo decimal point diri sa ubo sa dividend, i-copy nimo siya dito sa answer para decimal gyapon atong answer. So 1 divided by 3, the answer is 0. Morning sa babaw. Then 0 na po times 3. The answer is 0. 1 minus 0, that is 1. Okay? Di ba answer man siya diri sa ubos. Mag-bring down kag another kanang digit diri gikan sa dividend para mahimo siyang 2 digit. So 15 na ato may tabo diri ang 1 ma-bring down man nato si 5, so mahimo siyang 15. So 15 na po divided by 3, that is 5. Morning 5. 5 times 3, the answer is 15. So 15 minus 15, 0. So mag-bring down na po ka ni 9. So 9 divided by 3, the answer is 3. 3 times 3, the answer is 9. So 9 minus 9, 0. Pag maabot na ka sa 0, ibig sabihin na achieve na nimo ang answer. So our answer is kaning nakalingin nga yellow. 4.053. Okay? Okay, that ends our 4 lessons no for module 6. So I guess naglisod jud mo ato no sa uban no, pero sige lang kanang pwede ra pud niyo balikon og watch ang kaning discussion nako kay para mas masabtan jud ninyo. Pero if you have kanang wa jud nasabtan na may mga clarifications na may questions, i-comment lang ninyo no para may balaan ako, or pwede pud mo mag-message nako. Ma-appreciate nako na ako mangutana mo kay para makasabot jud mo. Okay? So that ends our lesson for module 6 and at the same time for quarter 1. So puhon na pod sa quarter 2, hopefully maka video lesson gyapon ko, video lesson discussion. Thank you so much for watching. Bye.